Oh, alas 12 na. Unsa na imong gikuan daw? Plastic. Nauha kag plastic? Oh. Oh, ingani yung trabaho diri guys, basta ting amihan. Masula mi dapat sa baybay. Ang aming mga plastic. Pa sila oh. Ah. Sino yung panguhaday? Plastic. Ikaw, Leng? Si kuha niyo, Leng. Plastic. Ito. Ikaw, Frida. Plastic. Oh, meron. Sana lang. Hanger. Kita may ano. Wala na nga mo ang makita, guys. Usahay. Makakita pa jud mi og Guys, mga ako, gamit sama sa mga plastic, Hindi, mga naisa ko ito papo. hindi. Lagi hindi. Naisa ko ito. Kapriyon niya ito. Ha, kuha na. Kuha Kasi na. na pala yung sulugan. Pili na na, di ba, Ed? Nakatunga nyo, may kamerang kong it-it. Lagi. Nga na yung mga trabaho diri guys, oh. Patutuhan. Basta amihan gani. Nga na, manguan sa mga sagbot kay manguhat plastic, mga taklog. Oh, dara! Kay mahalin man ang plastic diri. Kuha na to, plastic lang. Ha? Buang ang plastic. Ayan, mo, oy. Dali. Ano tagsa mo? Ah, nara. Oh, hindi ko pala makuha ng hindi ko. Ano? Adaroy. Mangita pag ko. Nara ka. Ana ara kay gaan. Oh, ingon ani ang amo ang kinabuhi diri guys, basta ating amihan. Ang hamig plastic sa daplin sa dagat. Ang mga bata malingaw biya pod. Kay inig matigom na ang mga plastic kay daghan naman dayot halin, mahalinan man gyud. Malipay naman gyud ang mga bata. Usasad sa mga kuhauno na mo diri daplin sa baybay kay kanang mga lubi. Daghan kay mga lubi diri nga mga anod. So kay kinilo man jud ang lubi, murag lamion jud ang lubi. Kay mahal. Da ka lang, it. Unsa na lang? Taklog? Natin, oh. Imo Frida, nay sulod wala. Nakabutilya. Butilya? Asa daw? Ay, oh, gilahi din nilang butilya. Pita. Gilahi din nilang butilya, oh. Kani ka CJ? Plastic. Nara, sige. Plastic lang mo. Sana, plastic na, oh. Dali. Sana na. Plastic na. Mo CJ? Plastic. Yummy. Plastic. Plastic pod. Seahorse. Ito ko seahorse. Tawa siya, namatay na Baho siya. na na. Tara, yung kuwan mo, diyan, manitiyan. Hmm? Kanang buslo. Pero, oh, diri. Dira, mo gawas diyang mga anak. Asa mo, di? Kani. Tara, kaya ako, alam mo, ubya ni. Ang kaya na nakita ni. Di ko kulian. Tatas. Ni Jacob Ulian. Di ko kulian. Baho na na ba si Muta? Tabangi ang horses. Stick kami sa ba? Awa. Ano ka to? Anong nakupot nga stick kami ta? Mayot. Mabalik. Ha? Tara, tara. Ingon ana mga trabaho na mo diri guys, basta daplin sa baybay. Duay kahit mga bata. Duay kay mga bata. Dagko kay balot diri guys, tanawan niyo. So, diri dai mi nakakita guys. O diri nga baybay, diri nga dagat. Diri nga baybay na mo nakita tong Latin bitaw katong gisulod sa Garapa. Gisulod sa sudlanan sa BB Uwil.
Diri na mo to nakit-an kanang mamasura mi diri sa daplin sa dagat, diri sa daplin sa baybay, mamasura mi diri. Diri na mo to nakit-an. Kuan to siya, timing to siya atong baha diri. Basta hapit to mag 2 years pod. Video na ko katong nag 9 million views nga. Video na ko guys nga kinit-an bitaw sa dagat nga kanang Latin. Diri to siya na mo nakit-an, pero dito nga side, dito. Diri kay dapit pa ni sa amo ang minteryo. Paingon na ni siya eastern. Dito na po namo siya banda nakit-an dito sa dool sa Smith. Ito banda.